Drama presents Handumanan sa Usa ka Awit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagpuyo sa address sa Ormoc City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Charis. Ayaw pamili og pobre nga lalaki ha. Kay bisag ang pobre, maayo kaayo mangatik. Maayong mubuhi og istorya nga dili kayang tumanon. Ma, Kung gusto ka madawat nako pohon ang imong mauyab. Ayaw ko nad idinhig usa ka uyamot. Ma. Mo ba, love? Kung buhi pa lang untas papa hangtod karon. Nakasiguro kong badlungon gid niya sa mama. Eh, ambot sa danang mama oy. Taas man kayong manulti. Mao bitaw ang dili ko makayano-yano og dag mga tao diha sa amo. Kay mahadlok kong makabuhi unya siya gistorya nga dili mao. Labi na gid nimo. Love, tingaling naguna-una lang si mama nimo sa imong kaugmaon. Uni child ba ka? Pero sobra ra sad in town, love uy. Dili man yung paminawon. Love, ako sa amo. Dili mi dato o dili sa mi pobre. Makaingon kong sakto lang. Pero bisan pa man, kaya na kong mga tubang si mong mama. Aron i-prove niya nga tinarong ning ako nimo. Gustohon man ako nga dadunti ka sa amo karon dayon, love. Pero dili ko gustong masakitan kas mga ipanulti unya ni mama diha nimo. Love, nakailakay ko sa akong inahan. Gusto lang nako nga ilikay ka. Kaya ho nako bisag unsang sakit, love. Basta dili na kamawa nako. Dili sa nako kayang mawa ka nako, love. Mahal kaayo ti ka. Mahal sa kay tika, Cherise. Ug ikaw na gid unya ang babae nga akong pakaslan po. Love, pila na sa takatuig o naana ko'y trabaho. Nana sa ko'y tinigom. Kaya na gid na akong buhion ti ka. Will you marry me? Neil, love. Yes! Yes! Mao na, paano na sa siguro nga mga tubang na tong mama nimo. Aron makaila na gid siya nako sa hingpit. Ah, sige, love. Andam na kong dadon ka sa bahay og ipaila-ila ni mama. Ah, sige, dalon sa nako sa papa ug mama ha. Sige, love. Magminyo ka na di ay. Nguwa man lang nimo gipaila-ila nako imong pamanhunon. Mao man ganing dadon ako din hima aron makaila ka. Unya Sabado, ma. Dadon niya apil ang mama ug papa aron mamay na sila nako. Og ma, muhangyo lang ko bi. Unta dili ka mobuhi og bisan unsa pang batingpong nila. Ha, depende. Kung makauyon ko. Mama sad uy. Ako silang panhion kay nirespetar ko nimo. Unta imo sang irespetar ang akong desisyon. Og suportaan na lang ko nimo sa lalaki nga gusto na kong pakaslan, ma. Charis. Mato din nga, dili na ko niya palutoon. Kay magdara ko na sila pagkaon. Pero, gusto ko makatilaw sila sa akong specialty nga minodo. Nga mao gyud gitudlo ni mama na ako. Unsa pa may kuwang ha? Ay, serving spoon di ay. Huwag ang mahablang ka, ipagawas na nako. Mayo! Naano sila? Love, hi. Dali, dayon mo, tito, tita. Ay, oh. Oh, salamat, Salamat, eh. salamat. Oh, si mama nimo? Ah, tawagon ako dito ha. Ma! Ma, niana sila. Oh, padayon na sila. Oh. Uy, Carmen? Oh, Malagkailang, oh. Oh, kamo! Mga traidor! Panggawas mo sa akong panibay! Panggawas mo! Ma! Sige pa, ma. Inom pagtubig, oh. Husto na. Wa ko magdahom nga magkita mi nila og balik. Ma, unsa man gyud nahitabo? Ngano nakaingon man ka nga traidor sila? Ang tinuod, Charis. Sa wa pa niabot imong amahan sa akong kinabuhi. Suod kong higala ang mama ni Neil. O guyab mi sa una sa iyang papa. Ug ang iyang mama mo'y akong gisaligan sa una. Kay grabe ka strikto sila sa mama o papa nako sa una. Siya mo'y akong sugo-sugoon. Nisukol ko nilang lolo ug lola nimo tungod sa papa ni Neil. Pero ila kong gitraidor. Ako na lang nahibaw-an nga duna diay sila'y relasyon. Ma, Maong ayaw biya gipakasalan ng nila. Dili ko gusto nga masakop ka sila pamilya. Mga pamilya sa traidor. Ma. Charis, bisag unsa mahitabo, ato ipadayon ang atong kasal, ha? Di ta mo apil sa kung unsa may ilang away sa una. Love, dili sad mahimo nga magpakasal ta nga dili maayo ilang buot. Parehas ko na to silang ginikanan. Charis, Mao, pasensya na. Dili ko magpakasal nimo kun di ma-okay ato mga ginikanan. Love. Nak, Ma, nakadungog kong naghilak ka. Maong gisulti ka dinhi. Pasensya, ma. Sorry sad na ka. Tungod namo, naamong na lang hinuon mo. Dili lang gid ko malimot sa ilang gibuhat. Labi nagmaski kausa. Wa ko mahinumdum nga nagapangayo sila pasaylo nako. Grabe ko nasakitan atong panahona na. Way kabutangan sa kasakit nako atong panahona. Ma, Yami, Charis, aron makigistorya ni mama ni. Tito, Mohangyo mi nimo, Charis. Pakigsultihi ang imong mama. Gusto ming mangayo, pasaylo niya. Dili ko. Ma, please. Basin og mauna ning panahon nga ma-okay mo. Bisag para na lang nako, ma, bi. Please. Charis, Ma, sige na. Mohangyo ko nimo. Lingkod mo. Carmen, Carmen, Nagpaabot ko sa inyong isulti. Ma, tito, tita, magpabilin lang mi dinhi. Gusto ming maminaw sa inyong panag-istorya. Okay ra, Day Charis. Mas maayo sad aron mahibaw mo ni Neil nga dako gyud mig saa nga nahimo ni Carmen. Pa, O nakonsensya kayo mi sa amo na buhat sa una, Carmen. Pasaylo ako sa kunabuhat. Tungod nako, naguba ang atong panaghigalaay. Nawa ang akong best friend nga maoy mutabang nako sa una kung duna ko'y gikinahanglan. Carmen, pasaylo akong wa ko muunong nimo. Libi ako nga wa man lang magpahibaw nimo. Na-realize na ako nga dili ko angay nimo ug duna pa'y mas labaw nako. Tungod sa imong sobra kaayo, nakarealize ko. Kung unsa sad ko kaway ayo sa una. Maong nia mi aron mangayog pasaylo nimo. Tingali, mao ni ako gipaabot ninyong duha. Aron mawa ang kabugat sa kong kasing-kasing nga akong kinanda sa pila ka tuig. Karon sa ako mga nadungog nga nangayo og pasaylo, mas gaan na nga akong pamati. Ah, salamat, Carmen. Salamat, salamat. Salamat, ma. Og Neil, isalig ko nimo nga akong anak ha. Ako siyang itukian nimo. Salamat, tita. Salamat kayo. Unya kanus-a man ang kasal? Sa labing daling panahon, tita. Oh, mas maayo hinuon. Mas maayong paspasan ninyo kay gusto na sad ko makakita sa akong apo. Thank you. I love you. I love you more, Neil. What would I do without your smart mouth? What's going on? Kami na gid ay ang gitagana ni Neil sa usag-usa. I'm on your Og karon, parehas namong na-realize nga kami mo gihimong gateway sa among mga ginikanan aron magkabalik ilang maayong kabubuton. But I Karon, duna na mi duha ka anak ug nalipay kaayo ko. Kay okay na gid kaayo ang among mga ginikanan. Dinhi na lang kutob og daghang salamat, RMN.